Hi guys, good morning guys. Nakuligo guys. Napakutiwason dito sa akong trabaho. Si madam si madam guys. Si madam naglaba. Oh. Kasi labandira ron. Hi guys, karong adlaw is labadi. Ako'y naglaba karon din ako JC man. May gibuhat. Diyan ka rin itiwasan kaya maglakaw sa punong. Naman siya tagsudan ko yung sa mga tutaglungsod. Kaya niya makasugod ko niya. Di na ko pwede mo barog. Para na isudan niya. Nabuhin nilahan. Baka naman surf tsaka wings. Pero nasayar ako makapanglaba kayo. Basta ko'y trabaho din, hindi siya manglaba. Pero mag-drive na ni siya. Amin na yung natin maglaba. Labunan pero kasi labunan kay Luoy. Kaya bis siyang pahuway. Bis mo pahuway. Hindi na makapanglaba. Manglaba man mo nang mag-drive na. Naman naman yun ang manglakot sa puno. Na, kadyo trabito. Bidaan sa yung labunan sa likod. Biyara na, muhunong rabito na. Tara. Hi guys, magbuntag nitong tanan ako na po ni si Jinbers and family. Diyan sa nagang labunon kay mulakaw sa kuno, malit sa kuno ng si Danin. Hinja. Salamat din ng Tibilin sa iyang anak nga nagisuot na ni Junjun nagkuan jersey. Talikod ko no pa. Napi apelido Big Big. Salamat di ay sa gagaw ni Junjun. No, thank you sa jersey. Big big. Ngitagan sa pinaskuhan nga sando kanang t-shirt nga naiprinta nga Big Big apelido nila. Lipstick be ko gamay kay itong naman na ito ang wait. Murag sige panubsog sa abuan. Silingan na sunog na nang ilang dinangag diha sa Facebook. Nagtanaw ag dinangag na sunog na. Ano lagi mo lisensya? I don't know. Yung lagi hatag ni ate nga kapadyas diya. Aning pa humukon. Ay humuk naman di ay ma. Pwede na ka makakaon ma. Ang kapadyas. Nahumok na. Kana ka magkakakalibang. Kari di ah. Humok na rin. Talbos, manglakaw sa amin. Papalit si mama o ka ng kuwan. Hanggang sudanin. Mag-single o mag-tricycle? Yung tricycle ang hitan sa trapalo, di na matalikan. Mag-helmet. Ganda. Aga mang isa ka helmet na pink na goodbye. Na goodbye 2023. Aga mga helmet nga pink. Wala akong makahinumdum. Uga sa tunaw na lapag. Lisod na gining kalimtanan na tabak. Yung mga butang. Tama ka na nag-asara. Bawag ako ba'y nakawa o sigiyan ba? Namasangil kaya ako. Na okay ba? Nawa naman, grabe namang pangita. Kaya huwag napatudan naratudan wa man dani di. Ba't pasabot na to dito gawas na bilin. Gasa to. Bye na lang. Malakaw sa mi guys. Nananawag ni mama. Sa jumi nakapamahaw. Kisa jo ko ga digamo kay nalagi labunon. Kay si Junjun magtiwas na si Jahang kuan. Gibuhat. Talbos kangkong. Buto-buto. Pata o katong buto-buto lang. Buto-buto makaya ko nag-unod dahil ako. Buto o unod? Oo, ito good. Buto-buto. May pitsay. Dinisda. Ano ba? Di kay ay kamar bala. Iligabot di mo kumkaw na ni. Di kay baligya ti ka madugay. Madugay baligya ti ka ni kuan sa junk shop. Asa ko ni baligya? Loja. Asa ko ni baligya? Malit og tigulang baligya ti ka. Oy.
Ulit lang po sa amo, te. Balik siya kuno ka na junk shop. Uy, masagta madugay. Patimbang na. Kaluyang mama. Oy, istorya ko na mo. Puntan. Ato sa gani mo. Ikaw ba ini ka ba tim kung ko na ni? Madugay baligya si ka ba ni palit ko. Baligya ka ba? Kung mo kasabot ako. Ibaligya. Luya pong mama ibaligya junk shop. Palit na nung kagkuan mabakal. Unsa man? Wala po eh, busy pa ko sa mong trabaho. Napa may ka-stories dun guys sa saning 45 na usa. i-drain. Kana ko ano na banlawon na. Diyaw ma pa ko manglabas sa kuan giyan jang mga uniform. Gaw na sa ninamuni nga mga ang labunon ni Junjun. Laban dito dani inahan kayo saon mamani ato ang kuan trabaho. Pero madyo gani kaya si Junjun di siya pabaya. Pero may kunay dyan nga kuan tabangan dani nga hang mga trabaho uno nun dyan kay busy magpud siya. Muna nga narang dyan magtinabangayra. Ang busy ang isa tabangan sa isa. Kaya mamana mo bito nga nag-asawa ta kaya rin nato ka tambayayong na iba na nga mutabang nato ba. Pero na pa yung ibang bana nga di gid mutabang sagdan ra lang asawa sa mga buhatonon. Sa may magulo ka na ko. Medyo kani Junjun gadi siya pabaya. Diya ka maupod siya sa mga buhatonon laho. Kabisado na ni siya tanan. Ang loto maglimpyo na ba. Diya ko nga tabangan di pa ni siya kuan. Masagdan. Butangan ni na dahang tubig kaya pa man nga patudyo ko balik. Na nga pa man nga patudyo ko balik kapang sabunan og utro kay ko ana bedsheet kay para unja pinaguli namo gamay na laman kaya ra pa ni patudyo kon samtang nga manglakaw ni sayang ko dag oras ba maduganing kay naiwasing dako kadyong itabang di para sa una nga mabuong kami ka ng kuan puso-puso ito na ta pag nun sa laman eh dali rabitaw ni dali raman mi kay hindi ko rami mamalit sa sudan sa pang sugo ni mama ay mikloy sad mikloy ito gawas ato na mi ma yung mga kalat daniel nga Dili na kalang dai to. yung mga kalat ay magtrabaho pa ito yung mga chinilas nyara ka Mikloy ha bye bye Mikloy hindi ara ka medyo kagawas kay na kidnapon na dyan ka haman hoy kamu diha kamusta naman mo Inala may walay ako na nang wala ginidyo panghutagin dyo ang mga pagkaon pero may mabuso kadadto. nagsawa na mo sa pagkaon buntag udto pa ni hapon Dapat pakanon ka na buntag laghapon di. Di masayang di malakaron ko to gamay ra kanon. basig mapas mo nga di sila makakaagas Nagmay ra ang ibutang man. Tagsa na lang ka. Hoy, Gudi. Pakaon ako nila. agi dyang helmet na ninos bike At least di ka madakpan. Tante. ay na goodbye agping kasar ka to panas maajong kamot sakto ra jud nimo pagsando Nga may laki man na nagkuan. ikaw may nakawa dito ikaw may nakawa Bayan. anto sa ami guys sana usaliat pa maglili pagas mi kwan guys sapit kay na mawadan jud gasolina magibaktas jud makabaw sa sud motor ug magbaktas di ba maglalim mo di ra ba lalim magbaktas mo 3 ka kilometro ay 3 ka kilometro ba konsolasyon to poblasyon
Salis yan no. Bigla yun. Oh. Tulo man to ka kilometro. Puti to kuan. Wala ginana. Lungsod pod Salis ya. Di ba dyan lalim magbaktas? Kalitragtiri ko na gasolina patay. Medyo kumutod. Kabuang-buang na dyan kako. Sakay ka, hindi ka motor. Ako ba? Ako ba driver? Nag-driver mga dyan na may mutod. Mga kagpasahiro may mutod. Big, zero lagi. Wala lagi number. Zero ra. Minita, uy. Sinulog. Hapit na kayo pag sinulog, no? Ano? Wintry lagi. Anong napasidlan? Tajak na pata dito. Asa mo tamo tajak? May iba lagi. Train lang kaya sa Ilando. Dito yung ba? Ha? At oras likod. Ang say na is sport basketball. Ay hapit mo de pagpista no. Nanaw na po ta Kalingawan. Pagturas ko no pakuan. Dito kay na ilandong ning ditso. Aninun nga naidaga-dagas basura. Kuan, islit naman yung mga naw. Nagtinuon nga landong, nanunda ni nga naibao. Dito. Nanunda ni nga naidaga-dagas. Naidaga-daga sa Lamin ang duga. Kanang duga, lamin ang duga. islit naman yung mga naw. Mga pagnaw. Mga ok. Di kay ito kay mating samot bating naong. Ito ang bating naw. Minaw. Pizza ya repolyo ito pa to. Muni mo sa tigisugong mama. Warba ko nagtimaan. Bahala ka. Mga ito. Kamu ni mama ng istorya. Magawaro ko magtimaan. Nagtimaan ni ko hala. May saging na sabaw. Nakapalit baka to sa ating hapon. Saging na sabaw. Uy. May daghang mangga. Palit ko dyan. Ay, mangga. Hindi mo naman gagot. Minggo mo na. Minggo. Minggo. Dapat sa karnehan tauna. Hindi na sa kabulay. Rin ito. Ato mo. Ano yung kangkong? Kaikong. Kangkong. Doon ka na labati dado haragod. Gusto niya. Anong gusto niya? Pagbigyan natin. Kana. Ito ba? Talbos. Okay. May sayo ako. May kuano kanong katong Palit na kaya? saluyot. Walay saluyot. Chinese pizza di ay. There's pizza. Oh. Pili apa? Kamuti og na dami kamuti gahapon. Dani anti. Ako rin ito kamuti. May saluyot oh. May saluyot oh ah. Sa saluyot. Ha? Saluyot. Balik G's lang tayo.
Oranges. Ang daghan naman na dito sa mga kuan kabasakan. Naidaghan na dito sa mga kabasakan. Dalang isaksot. May special na kaya ako man lang ipadala kay na. Unsa? Mga bot-bot ba sa mga istorya? Istorbot. Adyo po di dutso bot-bot. Istorbot lang. Pwede istorbot ay bot-bot ay. Lain di patinawon. Pinasosyal ba istorbot? Buto ko no kay buto. Sago na lang diya para way daghang sulupin. Ano to sa atong Ito kilawon, 120 ra ng kilawon. inunan ba pa? Kato pa tangunan pa ka natos mingkoy. Kung nga pura nate. Sa to ang kuan irog-iring. Mga gagmay natin kay pakaw naman sa mong iring o giro. Suka sa tuba pa kay diisog. Suka sa tuba te. Suka sa tuba. Pila nate? Duha niya. Salamat. Sakto tayo. Pila na ya? 3/4. Mayri. Usahan na. Pila rin ang sa kilo ay? 40. Usahan na lang. Doran tayong palitin kay Ha? Preso. ang palisa. Wala na. Kasi yung bit-bit kanina. Mabili na po ni. Hapit na Yari. po mabili. Yari ka do. Adyo lang yung pabitbita. Kikibaw kang ranatang ka makalimtanon na yung pasiningis da mama ni. Yari ka Kahit kung mangga da guys da. Karulong giro. Balo, nganong aran na kung ka kalimtanon. Isa lang ibig sabihin, kaya may nakawa na yun eh. Uy, wapay sigurado eh. Ako bag ikaw. Ang kari, bilhin mo kani. Ay, sigurado. Wapay bawig, ako bag ikaw. Ano ikaw? Ewan ko na kayo namdam nga ako may nakabilin. Nilain pa. Isda gani ha. Mupagay pagbitbit, nakalimtan na. Limtan pa na yung kunot. Taon na giro. Ayun mo. Hingi mo. May suot na na. Kaya malimtan po na. Ito ni mawa na po ng hilmit niya. Madugay ng hilmit. Ako ni butagan ni Kadina. Ni Gubo. Ari Rodriguez sa likod. Sayang naman tong pink. Iya pun dagway niyo. Isa, init. Ako, ang init. Bito ko na ito'y parking sa nailandong. Magtuman ka. Kabilang ka ang paglagay. Yung mga itlog, luto na ron. Samot ka nagkapughak ng itlog ni mo. Imbis kay pughak na na. Mabalot na. Sandali. Ang sa irin nito, salig magagamaong ka. Narang maong. Gano'n na yung maong, hindi may initan. Normal kang dako. Pagdali na ba, kaya rin inita. Kaya nita. Yung ganda ko ka doon, ni parking, magtuman ka. Nailandong bito dito punuan sa kahoy. Nadyo ka dani, nindit sujud ka. Nindit kang ka. Digo. Nabay yung humok. Kaning una ko pag mugahay, nigahay. Dyan pero pag panahon mo humok po na. Bawin mo. Ni mama, di magpapalit. Ay, pamit ko, yung girip. Inuhay girip, yun. Kaging na ko. Gahi na ko. Kapoy kayo, inuhay girip pa kayo. Kaging. Ay, mapanos ko. Bakit pagpalit? Pagkawal. Panos. Oh, ginawa ko ka binita. Sa? Ay, sus. Pahigang isang paha. Saan sa panakaputi kaya di na virgin? Virgin pa, malungkot. Bastos ka. Virgin ka. Saan sa panakaputi? Maura gihapon. Puti o ikaw, maura gihapon. Yeah? Saan sa panakalami? Ganang puti. Color ha, color. Jesus, dangan may ngansos puti. Huwag di pa na puti, di guwapa.
Medyo pag itim kay Hindi pa. itim pero Puti guwapa. para guwapa. Ito, monggoy. Alam daw. Kasama mo. Kasama mo, bro. Sakpan dyan mo do. Namay mo. Talsik lang kang laway. Magriway kasunod. Magawa mo ng itiyak ka. Kasagaran may ingon. Susubi pa na puti. Guwapa. Oh, mas lamang gyapon nagmurina. Ay, Kay Morena, guwapa. Masa pa to sa Morena, guwapa. puti. Hindi pa na puti, di man guwapa. Ito mo na. Puti ra may gada. Kitang pa na, unggoy na. Kasapan dyan mo doon, namantay mo. Koro si Kyoyo dia. Kung may damay ko nito. Karap ikaw na paikag kasi mong paa. May ikaw mong biyahe dito. Uy, naikag ba ko doon ni mong paa. Puti pa kang paa na. Sa, maganig kang paa na in love. Dili, oy. Hindi likod. Tapat sa paa. Hindi ko nagsing short so ako na di ka ma-in love. Sige lang kang pasiplat sang paa. Mayabang ka rin. Sakpan na nung sinsikrito. Anas mama, gaatan sa tindahan. Anong saan ni mga iruwa nga waman mga un? Gusto mo gina kasi. Urot man kapangit to. Nga na, minalandong dari kay nagtrapal. Kaya gibuhat. Nagna. Nog naman dyan ko kay magtiwas naman kung panglabay ko naman may magtiwas na na. Ikaw na bigay magsugod na ko. Magsugod naman ko. Dugay pa kayo. May na mo kay dali ra na maglaba. Dugay pa kayo na. Maglaba na pang ulo. Mangita pag style. Maglabad pagangod at tumangayay. Masa ganing mag-style ra ka. Magdali ba? Kumisi niya mo na talalada. Abi, kay kahulog ko na. Uy sa. Dali ba? Ano, nagkurug-kurug na. Ikaduha ng mama. Bago. Utol po ni siya. Dali! Padaganan dyan ka ma. Nang lakday si Jack. Sa baboy yan. Imo na pang gibilin. Baboy. Mama. Ito. Dali baka mahulog na. Pagdali, ngisi lang ako. Nagrag-rag na ganda siya diya. O dyan kay kuangod. Yung kung dyan ang padali na yung mga inahan. Nasakitan na siya siyang tuhod. Ikaw ko na sakitag tuhod. Timan eh. Dyan kang pikatan. Hindi ka mag kerag-kerag mulakaw. Okay, siya mong 1,000. Nagamang isa ka helmet. Asara ka to. Hi guys, madaday ko pang laba. Nakapangayahin ako dyan. Sige, dali-dali. Kaya magpauban ko nung siya. Na ko nung siya ya paliton. Na guys, nahuman ragad dyan. Daghang kuhan labunon. Sige ko nung magpauban. Kaya ko nung siya ya kuhan paliton. Salamat sa Ginoo. Manadyo pang laba. Hi guys, na may karon sa bang toys kay sige yan. Mag-withdraw ko nung siya. Na ko nung siya paliton. Regalo ko nung siya kaugalingan. Gan mo lagi gikuha. Mislit naman ka. Diyan sama ni mo nagdadid to makadaog di ka pagpadapin sa diha kay nay series. Bildo ra man to. Pagwat sa adyo sa tabo kanilang sakyanan. Guys, ako. Dara ko? Dara lamang ko? Hilig yun na siya kuan, aquarium. Lagi na aquarium sa una kinabuak naman. Naganan man siya nga na aquarium sa isang kwarto kay nagmag-study ko nun siya, makarelax ko nun siya. Magtanatanaw sa isang binuhi nga isda.
lagi ngari ko. Sama na nagsakay sa motor. Nasakay ka na sa motor. Gubit ang ito, tira kay puno lang sa bako. Asa man na ka ng dako? Ay kanira? Ano ba? Ah, Nasapak mo. Salamat. Eh, kuha nila kog sukod o makabuhat ka. Napak siguro mo. salamat. Haka na raman dia binakatong dako. Banggod tangi mo may dako. 200 tong sa gamay kayo. Ha? 200 tong sa gamay ra kayo. Sinama. Utang lang gud sa ako. 350 dayo. 300 na lang ang hatag. Pinahangyo ra. Ah, di panjo ka. Ninganjo de ka. Oh. Di ko ridaan ma. Kaya ko ito na limang sa baka. Ay sa. Dako pa man siguro ni sa ako ang daan. Yan, ala sa. Dangog lagi. Gani, bildo mong gud. Dali. Harang tungtong agang cellphone. Hanyo pa ko. Hindi pa kuno siya kinakahangjo. Ika ni dali mapuskay. Baga ag bildo. Oh, ag bildo rang baga. Orang kabaga. Musabit sa. Isa pa din mong ipahimo. Di nangutan ako pwede ba magpili mo gusto. Ay, ganang kita magatag ng sukod ba? Palit na dyan ni Jagijang gusto. Pamasko ko na ni Jagijang kaugalingan. Nabuwak na ba yung akong daang aquarium? Wala ko'y malantaw-lantaw sa akong kurso. Pagtarang diha ko na dyan lingi-lingi. Nahiro! Asa kaya itong iring dili man o? Alat ako to. Ano naman ito? Okay, boss, papa. Ha? Umalit ka gani. Oh. Ako lugi, barato na mag-ibig. Sirap yan. Diyan na dahil kay isda pang buhi. Mabalik pa ganit ko no. Pagkabuak sa aquarium mo, nabiyak ko isda na pilit. Dito sa aquarium. Isa din ang isda. Managanan kang isda. Makarelax. Relax dala design sa imong kwarto. Kainit. Siga. Kainit. Piti no? Mahog ni palit na pagkagutro. Yaw, nagugulap mo. Yurot na ni imong sud sa Gcash. Ha? Mo na to. Imong yurot tanan. Kapag may suot ng 4. Kailangan malagit sud imong Gcash. Sabay nang hatag. Wala pa to yay. Nangyaki mga saling-saling. Pasko. Para mong pamasko ni Papa ni mo imong gisud. Ah. Kay nag-overtake ka diha. Hinay na kay nag-practice na. Practice na. Ito dyan mag-overtake kay ikon. Oh boy.
na kadaagin ako kay nagkanindot. Yung kailang balay. Pag nag-isiman ako pa 20 finishing. Naglalabay na kay silang balay. Nako bagi mo bayad ko, kita ramay mo po dyan. Hindi mo ngayon. Basta nindot og trabaho, makanindot sa bahay. Basta magtarong eskwela. Hindi na magpulungan sa pisal. Apa? Magtarong kag eskwela, kaya man kag eskwela, arong kami mo mga pangandoy. Ikaw rara pag-isa. Para pagay ka ng bayayong. Magtarong dyan kag eskwela, kaya arong abogado ka puhon. Makapahimo ka. Himo ang cream house. Hindi yung mapagdato. Adyosa! Kasi niya gymnastikon. Pretty naman kapit na ulit. Pero drong bakit diri mo rin. Okay, lain dito. Ano po yung company tayo? Balik mo patin peso. Aray. 300 ra pag ipangyo ko. Papa, hari ko. Baga lang kayo dito. Tawa. Oh, baga dito. Sakto mo. 300 ra. Malagi ni mo pag nagmotor. Excited niyo. Setid ka dyan sa kangislit pa habang ga kuha si Jang Hortas Jikas. Nangisi kay Panjo kuno si 50. 350 mo lang 350 man na. 300 na lang kuno. Sobran lang kabaga yung bildo. Nindot mo baga. Lay na lagyan mga kurim ro pa wan ay breeze sa ilalom pa. Pa. Awa na ay breeze ang ilalom. Oh. Pinisay. Gigon pagkahimo. Mga pinisaya. Nay 200 dito square gamaya po doon. Himo na lang nang buhiyag pira na ha. Yeah. Tog lang sa lumit yung kasoda na. Then magpa-tempered ko sa kasi.